Jesus apan si Jesus anak nagabantay ug iya kitang giprotektahan kay diha kang Jesus kita adunay gugma diha kang Jesus duna kita'y paglawom diha kaniya mangkunta ang kadaugan masigurutang kaluwasan may mga kasakit o mga kanisdanan nga moabot sa atong kinabuhi dili dapat kini angay nga kabalagan kay siya nagahatag og kusog kay diha kang Jesus kita adunay gugma diha kang Jesus duna kita'y paglawom diha kaniya mangkunta ang kadaugan masigurutang kaluwasan unsa man kalisod ang pagsubay ta sa dalan kita man sulayon pagatintalon apan magmalingol lang ta mga igsoon ug sa pagtuo padayon dili jud kita magluya-luya kay diha kang Jesus kita adunay gugma diha kang Jesus na kita'y paglawom diha kaniya mangkunta ang kadaugan masigurutang kaluwasan kay diha kang Jesus kita adunay gugma diha kang Jesus na kita'y paglawom diha kaniya mangkunta ang kadaugan masigurutang kaluwasan diha kaniya mangkuntang kadaugan masigurutang kaluwasan masigurutang kaluwasan masigurutang